Mayong adlaw kaninyong tanan. Ang gihimugsong babae. Gihimugso sa kalibutan na babae. Dili sayon mahimong babae. Kanindot nga ikaw babae. Daghan siya papel aning kalibutana. Sa iyang utok, daghan siya pangutana. Mahimong usa ka anak, kaigsuon, asawa, labi na mahimong inahan. Isip anak, dapat mahimong nindot nga ehemplo murag buwak para magdako nga dili murag basong buak. Isip asawa, ihatag ang tanang kalipay para sa bana, para kinidanlog ug murag lana. Isip igsuon, kamo magtinabangay para dili mag-away. Kanindot kung kamo magsinaptanay, pagpamuyo kaninyo, tawhay. Isip inahan, siya ang kahayag sa atong Pinoyanan. Gisakripisyo ang tanan, mga luha nga walay katapusan, magampo nga kini malampasan, maabot ang panahon nga kini katawan, kanindot sa kinabuhi na ikaw mainahan. Kinabuhi na puno sa pagsulay, kasing-kasing ilang gialay. Gipakita nila sila buutan, dughan nga dili jud lumutan, kay puro ra kamaayo o kamatuuran. Nga isip gipakataw aning kalibutan. Unta itugot sa atong kahitasan, ihatag ang kalipay na walay katapusan. Hangin nga kusog, dagat na bawod, at ubangon kaniya aron pangandoy maabot. Bisan pa man gubot tanis lukot. Kay anadis mga kasamok o kagubot. Gyera nga walay giatrasan para makuha ang pangandoy nga kapalaran. Respetuhe, higugmaa, dayga ang babayi. Kay siya ang naghimugso sa imuha. Ang gugmang gihatag niya, walay makatupong. Kanindot paminaon sa iyang pulong. Sa dagat magpahangin, kini pamation. Maghari-hari sa balas, kini luumon. Kanindot di ay nila higugmaon. Salamat.